Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko apo maginag. Iman to na ayap nudan na agiyang kaiya anto na uno ni kakupir. Anto na ay kakupir. Nayaman na kakupir na surang ako parateya. Pamana andid ni kada akasi ko parateya ka dingga paratean. So mangaro ko no parateya anam. Namia padik ako kapir. Ayo ta mangaro ko o parateya naging to akatiro Allah. Katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi subhanahu wa ta'ala. Mutuwa kaya tiro no nabi sa ayat na parateya nasuka parateya nga si wallah aguso mga malaikat wallah gusto mga kitab mga katiro wallah inituron si ko mga rasulyan detaro pa mo at Taurat ay inituron si ko Musa, Az-Zabur ay initurong si ko Daud, Al-Injil ay initurong si ko Isa, aguso Quran ay initurong ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam naginan. Ayamanan yan na mga kitab mi aloy sa Quran mi aloy pun sa Quran na adin mi panutulon si ko Quran anado mapanutul ka kaya ayamanan yan na tanto amadakal sa mga rasul ka labi siran talaga to sa miya sugusi ko liyaw lupa na sa mga nabi na labi magatos ngibo nagito so kaparatiasi ko mga kitab ang mga katiro wallah na padisarukon o paratia gusto kaparatia ko mga rasul kung kadungo Nuh alayhi salam tamang nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aguso mga nabi apun kan ko Adam alayhi salam na tama si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aguso ka parate si ko alungan na mauri nagina ni ika 5 arukon o parate na aya ika 6 arukon yan na suka parate si ko ukuran datarang utakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam awalu ma khalaqallahu al-qalam faqala lahu uktub faqala ma aktub kala uktub maqadira kulla shay'in ila yaumil qiyamah aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suratan na kaso lang na mapungulawla taman sa bangitan na dunya makatinig sa yaumil qiyamah na ini surat totoo pansom na iya mapasa din sumurat na minipuro sulaw na gumiyamara hayaman yan na rafiatil aqlam wa juffatis suhuf minipuro sa mga pansom na miyamara sa mga susuratan hayaman o din kepunas sadin sa uukuran raktan wala naron tanoron din hayaman yan na kirusang pwede na di tanong katawan anto na ukuran raktano inuta mo na gira minita lang ba kau pa makakatawi sa ukuran na umanisa na sina na piyag maraktano ka ang tanong makapanaguntaman
na ayama na kapir na sulang ulangon adin yan nanan perhatian. Suminibay sa inumayan saig. Sala ka wapya ka sunggarapan yan sigo paratihan yan. Na ayama na yan na kapir. Ginan mga bangsa ko mga padagugudan sa ngaya kakipir. Sukonso kakipir na dua ka klase o di na dua ka susunan. Paganayron na kufrun akbar yakhruju minal millah. Paganayron na kakipira mala akiliw ko agama. Ikadua na kufrun asgar la yakhruju minal millah. May tuwa kakipir adi kiliw si ko agama. Kauto. Ayamanan yan na giyang kaiya pa man na kakipir na madudwa susun na kailangan na pagkitano din na iyo pagpakanugun anyan pagkapamula sa ginawan yan. Giyang ko to kakipira mala apakilyo ko agama na 5 ko na nansusun. 5 pa man susun so kakipira mala apakilyo si ko agama. Paganirom sa giyang ko ta kakipira mala na giyang ko to atiguarab kufru at takdhib. Miya kapir ka kagiya dan yan parati aso benar. Miya kapir ka dan yan tarima aso benar. Ayat pembetulan sa benar. Naso kita buwala agususun na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na udi nga tarima na kufru at takdhib na mala kakipir. Miya ka umar ka so benar. Nada nga parati Aya katiru Allah ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiban aw kadzdzaba bil haqqi lamma jaa'a alaysa fi jahannama mathwa lil kafirin. Sa suratul Ankabut ayat ay ka-60 agwalo. Dapat natigwala pagunaan na kapanalimbut. Dapat pagunaan kapanalimbut. Giyang ko tuwataw piya ka pamarakian su Allah. Piya ka pamarakian su Allah. Ayaman na piya ka tiruian su Allah sadama tiru Allah. Ayamanan yan na miyanaro sa mga katiro ada ba niyan pasudan da ba niyan tod at kinakatiro ay wallah o di nakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agiyan ko to apitiro yan nada sa Quran aguda sa sunnah kami amang baala kaya kawanwan mga bangsa ko uba sutaw na din na namog sa modulian na mga tabulog ang tiro niya, di nakatiro wala, di nakatiro Rasulullah, din na bumbenar. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba aw kadzdzaba bil haqq. O di, napiya kang bukagian so benar. Ay mana so pitiro wala, natigin na di ako san perhatiya. So pitiro Rasulullah sallallahu natigin na di ako san nakuan. Kaso sumayudan kung di dataran na nakatiro. Di kaya tigin na benar. Kitswa-swa ka rin sa mga ulamaya, tabi tao. O pa man na, so pitiro Rasulullah na di niya paging benar.
So Peter wala na dinyan pergi benar. Miyak kadak-dak mga bangsa ko mga ibaratanan. Letaragi yung ito akatir wala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ipupuru wala. Sumia maratiya. Apadarkano. Ang tawag mo ito ay ni puro wala. Apad ko miya maratiya apadarktano. Alladhina utul ilm. Siran subigan wala sa ilmo. Ay manina mga ulama. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ipupuro wala so padrakano miya maratiya siran so bigan wala sa ilmo. Ayaman na miya manumba kasi ko ilmo ka islami. Na ipupuro siran wala ang ito mga ulama sa aya kipupurong kiran na darajat. Ayaman yan na mga pangkatan amadakala. Mga pangkatan amadakala. Ayaman na ito. Nasa salaan iran sa mga ulama. So mga tao, sila iran sa mga ulama, kakagi ini puro wala, so pangkatan ng mga ulama, na sila iran sa detaro, kasasalaon wala, nagyuti mga tao, amiti tagumpia. Sapman sa tigin na pamrak, o ba sa mga ulama na mapuro pangkatan, kiswaswa ka na waris sa ngayawan, Quran na mata na, minitaman sa manusia. Kami apang ang bukig yun sa benar. O pa man, di ka kiswaswa sig wala. Siya nakaso, katiro yan sa, katiro manusia, normal, Allahu Rabbi. Amay ka di nga sila-silaan sa Allah. Kung kasisiin ka sa dunia, na pagiktiar ka. Sangot wada nga kasila-sila ako katir Allah, napipigiran ka, kumang ka sumarya sa aluman na mori. Sapman sa kasaslaan kakiran, kakagya inaloy wala, inipuro yan siran sa pamana mga pangkatan, adibudin kumakira-kira, na sila akasiran sa detaro kasasalakiran wala na miya parulingaso tituwa malabalas ko ino nga sirang pisila kakagya sabab sa swalay miya kalala giikiran sila amay man kapamaka ito nakasumang ulama pamatuwa nakasiram sa di mapia manag na pangatakin nakasiran sa mga sasagita-atakian na di kun katawan. Giyutuwi kufru takdib. Ayamanan yan. Napiya ka mukig ka swala. Sa ikya pa ka mukig ang kaon. Na so pitiro iyan. O di na pitiro Rasulullah. Na tika kapamra ko ba na benar. Da kaon o pa mga katutuwi. Ibaratian o pa ma. Na da tarang utuwa katiro Allah. مثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Ayat wala kay ibaratan siko inisidikang ka asalad na makasasayan sa satiman aud. Agyong ko tuwa satiman aud na inisaud. Nakagyong umisaw ang uta satiman aud detaro pa mau ilaw. Namitu na pito saway. Aya kalalamitan na pito isapaka. Sa timan na od na mitu na pito saway. Na umani sa timan na saway o di na sapak. Namiyunga na magatos timan na od. Magatos timan na od. Ay malag na sa timan na od. Na mitu na pito saway. Na umani sa saway sang uta pito. Namiyunga na magatos aunga.
Ayaman na susalad na di meluya pitugatos. Nasudualad na 1,400. Naso 1,000 na 700,000. Naso 2,000 na 1,000,000 agu 400,000. Na pumaling kumala ipamagayo Allah. Alaba si ko mga tao si imindigang si wallahu subhanahu wa ta'ala. Kaya gusir ko to. No, pagkaparati akaro. Aso sa timan na udin na pambaluya pitugatos. O punga girawa andari kuis wallah. Kapamrakan na namya kapir ka sa kufro at takdib. O pamano perati ang atiga mata nas wala nagaus ada bemon margen. Ayaman yan. Na di niyan di tertakapan aging kutuwa. Kabayan at terkapan yan. Now, piarati nga si Busa Mudul na di kisanaan. Aya kakisana iron na piura ayaman na mingis to kasalalang wala katika malay guna agu pito gatos tak aminos. Na ayaman na kaya parati nga na iningulalan na ka. Kanaba sa ramya sagad sa Mudul ka nalinipatan ka. Sa aya pinakaminos kaminos kay kaparati ha. Kaya minuminos ang ni parati na ibupugulugon ka na salad. Sigo mga masigit sa salad. Nana paratian yan wait na manipis at ano. O pakadula din yan na malo begutang. Ay panubas ang ibu na ay panubas sa 10,000 kaya malag na malud miyot ang utang. Tamam man sa debu banyan paguluga. Nananaw sa diskan yan mapaparati ha. Yung utan ni katirwa sa benar. Na di niya mo ipulalan na nanaw saya mana ni na mataguto pakisama aparatia kena ba tumatantal si puso. Inumambuso Abu Bakar as-Siddiq nakiagraran sa Siddiq sabab saging kutuwa basta matero Rasulullah SAW nadid na ba niyang panakapimimikiran sabati na benar mga dia gusto di ka diri sunay ninggulalan yan. Kaya betul sa Siddiq. Askan yan ni pinaka mabagri para tiyasi ko mga tao. Korean ng mga nabi. Agus mga rasul. Kaya nung yatiru nabi sallallahu matala ati syams. Wala garabat sa ala ahadin. Badal al-anbiya wal mursalin. Afdal min Abi Bakr. Dapnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asibang an alungan agu sidepan yan manusia makaliuliw ko mga nabi gusto mga rasul aban yan kalawan sa kalay kalbihan su Abu Bakar as-Siddiq ayaman na yabu na ano Abu Bakar na sa mga nabi gusto mga rasul ino to naging ko to akabagro yakin mapapadala mo. Sigo paganay katarunin sa wahi sigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penulun yan so mga tao sa Makkah nasabab ko katatawan-tawan yan na dapat din kas kanya na ay paganay kabuwis autan yan sigo awida kalian sa kya sugun wala nasa din sa pinaka best friend yan pinaka layo kaya na disiran makaptigran no agu disiran makaptirawa ay ako na layo ko na bisay punsa kay ito yan na taman sa akin sa diran kaya pa makabangon nilan sa walay di niya din ipambilag layo kaya na su Abu Bakar as-Siddiq ipunsa kay ito iran adiran di siya ningita kita sa Makkah na di sila makaptikiran wa taman sa ayamalag na kaya pa makabangon nilan sa walay na malayo siran din ben kita kapag yung tadyan ni kang ginaway anda sabab na kagyeso mga tao mga bangsa ko na dinian mipileo so dinian lagi di sa ula-ula nagukupita ro-ro kag gira dinga tay pasulay ko ka ambida kano sa ro-ro na din keti na makapambilag kano ka sabab sa di kano makapirwa ka ambida kano sa kebebayan.
Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na dinyang kebabayaan uba di pakai pelumamaka ko mga Quraysh. Dinyang kebabayaan uba pagatin ako mga papakara din sa Makkah. Gitu. Suwaso yung Rasulullah apa man na so mga galabaga kaya ay manan yan na mimbina ka no mga tao na so Nabi na ipkagwadian na gito mabuhi pa man na miya pili o Nabi alaw kiyan na so Abu Bakar ka datar mabu Abu Bakar ipkagwadian so mga suwaso isa maka mga rarata na miya kasugot asiran na kaya ko paganay dun asuguno Allah so Rasulullah na sini ang pagan niya ibuwis out asiko Abu Bakar na ayaw kaya po sa tiro Nabi na tiwa Abu Bakar aman to billah ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah pendapati ni mano to ayam ano niyan nasu Abu Bakar na pinakamala iparati asiko mga tao puri ano mga Nabi ko sa mga Rasul. Madakal sa mga tutulang ko Abu Bakar sa kabagrian ni Parateya. Agiyanan. Ayamanan yan. Na pembetuan sa Parateya sa din sa kapaka sasagaton o galabaka ka sangkotwa Parateya nga na nanao sa pure so Parateya nga na upong paman asala di matero na di buhay pangulalan napipigiran ka akan nabuto Parateya ka kap mo napi ka. Ang koto asara miya tiro na dibu pangulalan. Yinan mga bangsa ko ay manen. Nagiyang kaya kibubutog tanong sa dunia. Nada batano kislang sa maliwanaga makaliw-liw siko Parateya. Giyap man nga kakipir papagusay tanong na matagubad na nan sa susunang kanan na isa inaluwi tanong ako fro at takdib. Mibaloy ka akapir sabab sadang ka Parateya siko benar. Niya ka taling umar ka so benar. Aginan so Quran apu wala initurong Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sumada dalamon ang mga bitigan, mga kukuman, mga suguan, mga lalangan na din ka ipintal sa ginawang ka kamanag ka na banga din piya kalabo na minitaman so manusia ada taro to aswaso inyan papakalabo niyan so ay malag na paraman agus sabadan na ay akiso ayan na siga kapad ko mga la kakakapyariya ko fro at takdib wala sa ano wala sa mala mapiya ko ginyo kapromasay mamakinag sila na sa nulangon wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.